We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namong pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Clerk sa Osaka Gasoline Station sa Davao City ang gitulis. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Argel Relator. Argel. Tek nagmaisugon sa pagpanulis ang suspect bisan pa man ang naalantapad sa opisina ang Ulas Police Community Precinct. Banda alas 8:30 kaganihang buntag, dihang gisulod sa usa ka lalaki ang opisina sa Shell Gasoline Station sa Ulas, Davao City. Bali gi-advise ko sa among sa retailer na mag-assist daw diri kay maulag ito gi-hold up ganiya ang clerk. Saysay sa usa ka pump boy, nagkasugat pa sila sa suspect dihang nigawas kini sa opisina o gipangutanan niya kung unsa gipalit sa sulod. Apan, So sa wala man siya nagtingog, di pagdagan niya sa tabok, nakatabok naman siya. Dagan siya, diya na ko ni sulod kung unsay nawala sa sulod. didto na nasayran nga gitulis na diay ang babaeng clerk sa sulod. Gikan dinhi sa opisina kung asa nahitabo ang insidenteng pagpanulis. Anaalang sa more or less 15 to 20 steps ang gilayon sa Ulas Police Community Precinct under sa Talomo Police Station. Gilayon matud pa nga ni-report ang empleyado human ang insidenteng pagpanulis. Gisulagan pa sa kapulisan ug bukod ang suspect apan wala na kini maapsi pa nila. Nakita pa sa mga residente ang pag-agi sa mga suspect apan ulahin na dihang ilang nasayran nga mauday kadto ang suspect sa pagpanulis. Agi ni diretso siya mapsan, yung liko man siya dire. Kiri sa balay. Oh, gigukod to padulong babaw. Anya. So di mapsa na murag kilat kasugim dagan. Pero nakita niyo madala niya ang kwarta? Oh, dire baga kay kwarta, baga kay dire oh. Nasa bulsa, duha ka bulsa, puno kayo. Nildumili na nga muhatag og pahayag ang clerk nga biktima. Kung titingnan mo yung area, napakaraming tao sa labas. Tapos meron pa tayong police outpost na malapit doon sa area. Tapos late pa yung reporting. So yun yung isa nating anggulong iniimbestigahan. Kung totoo ba talaga na may nangyaring hold-upan dito. Text update kato nakuha gikan sa kapulisan na dakpa na karong hapon ang suspect nga giilang si Kervin John Pagar, 27 anyos. Text. Okay, daghang salamat, Argel Relator. Muhatag ang Davao City LGU og 300,000 pesos alang sa makatudlo kung kinsa ang mipatay sa babaeng napalgan sa Barangay Buhangin. Ani ang detalye? During our City Peace and Order Council meeting, nagano po sa akin si Mayor Sara Duterte na magbibigay po ng pabuyang 300,000 pesos sa sino mang makakapagturo o makaka-identify po sa suspect or mga suspect.
Gibutyag sa hepe sa Davao City Police Office nga andam mohatag ang lokal nga panggamhanan og ganti sa makahatag og impormasyon o makatudlo sa sospek nga mipatay sa babaeng napalgan sa sagbutang bahin sa buhangin adlong Lunes. Ang biktima maong 47 anyos nga si Christine Corpus. Sumala sa bana niini nga si William Moore adlaw Domingo na missing ang iyang asawa. Gipailalo ang biktima sa autopsy aron masuta kung unsa gayud ang gikamatyan niini ug kung nalugos ba ang biktima. Sa karon, duna na artist sketch nga gigunitan ang otoridad sa mga person of interest. Base po doon sa ating mga nireviewing CCTV sa area, so meron po tayong nakita doon ng mga kahinahinala o nanggaling doon sa crime scene na dumaan doon sa CCTV, nakita. So yun yung mga person of interest natin. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Natalaon ang insidente sa sunog sa Davao City karong Fire Prevention Month. Din usa ka balay ang naugdaw. Ani ang detalye. Ugdaw ang usa ka balay sa lanang executive homes nga gipanag-iyahan ni Ramon Abisino Martes sabudto. Posible kurong nagsugod ang kalayo sa dirty kitchen sa balay. Duha ka kabanay ang nakaangkon og mga gagmayng paso samtang usa ka bumbero usab ang nasamdan diyang nasangit sa scene. Mukabat sa 500,000 pesos ang danyo sa hitabo. Sa nakita namo, diri sa dirty kitchen nila nagsugod ang kuan, ang ilang sunog na amo pong gipangutana ang tagbalay nga nabilin. Ni kumpirma nga dito nagluto bod daw ang iyang papa. Ang maong sunog lakip sa 53 ka insidente sa sunog nga nahitabo sa Davao City sukad Enero ning tuiga. Sa maong mga insidente, 8 ka tao ang patay, samtang 46 billion pesos ang kantidad sa mga kabtangang nadanyos. Based on records, ang pinakamataas na insidente ng fire incident natin is sa mga residential areas. Karong bulan na sa Marso, ginaobserba ang Fire Prevention Month. Busa, dunay pahimangno ang kabomberuhan. Hindi lang dapat i-encourage talaga natin ating community, ang ating public, na hindi lang natin dapat i-observe ang fire prevention dahil Fire Prevention Month. But dapat i-observe natin ito, every day is a fire prevention day. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Duha ka sakinan mibangga sa Center Island sa managlahing lugar sa Mindanao. Duha patay. Ani report. Patay ang duha ka pasahero sa usa ka multicab human kini na bangga sa Center Island sa National Highway, Purok 2, Barangay San Teodoro sa Bunawan, Agusan del Sur. Sa investigasyon, nasayrang padulong sa Davao City ang multicab nga gimaneho ni Felix Bunutan Balili, 64 anyos, dihang nawadan kini og kontrol sa multicab ug nabangga sa Center Island sa maong dapit. Sa kakusog sa impact, nalagpot ang mga biktima nga nailhang sila Primitivo Ongayo Alvarez Sr., 74 anyos, ug Roselyn Beter hinungdan sa ilang kamatayon. Samdan sabang duha ka laing pasahero nga sila si Seferina Balili Alvarez, 73 anyos, ug Primitivo Balili Alvarez Jr., 43 anyos, kinsa anak sa usas sa mga namatay. Sa tukuran Zamboanga del Sur, nahuli kam ang pagbangga sa usa ka SUV sa Center Island sa junction sa Barangay Curbada. Sa CCTV footage, makita ang SUV nga namatikdang naka-hazard nga padulong sa Center Island. Ug sa pagbangga niini, naigusab niini ang poste kung asa gibutang ang CCTV ug midiretso sa humayan sa lugar. Matud sa kapulisan, 5 ang sakay sa mong SUV nga gikan Pagadian City ug swerteng wala nang unsa. Gingo mibuto ang usa ka ligid sa maong SUV hinungdan nga nawadan og kontrol ang driver sa sakyanan. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Gigatakdang moabot na sa nasod ugma ang kapin 400,000 doses sa AstraZeneca vaccine. Gikumpirma ni Senador Bongo nga dunay nadawat nga sulat gikan sa AstraZeneca nga gilaumang moabot ugma ang 487,200 sa maong bakuna. Gikatakdang saksihan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-abot sa mga bakuna sa Villamor Air Base alas 7:30 sa gabi. Una nang gikabutyag sa gobyerno nga sunod semana paunta kini moabot tungod sa limitadong supply. Matod ni Senador Go, alang kini sa frontliners o aron usab, dunas lay kapilian. Niadtong Domingo, miabot na sa nasod ang 600,000 doses sa Sinovac vaccine. Cagayan de Oro City LGU nakatakda ng mupalit og kaugalingong COVID-19 vaccine og posibleng magsugod ang pagbakuna karong Hulyo.
Dugang detalya sa report ni Cyril Chavez. Gibutyag ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno nga aduna na siya gipirmahan nga letter of intent nga gipadala ngadto sa usa ka supplier sa COVID-19 vaccine. Wala gikumpirma sa mayor kung unsa nga brand sa vaccine ang ilahang paliton. Apan nagbutyag kini kaniadto nga nakakontak na ang LGU sa kumpanyang AstraZeneca o gana sa 100,000 doses ang planong kuhaon. Karon nga wala pa ang maong bakuna, ginapaabot sa LGU ang bahin sa syudad sa vaccine nga magikan sa national government. Things are looking good, pero ang importante pag yun ang atong depensa, mga igsoon. Importante yun atong depensa. Di yun pwede nga magkumpiyansa. Samtang padayon ang pagplastar sa City Health Office sa mga vaccination center sa Dakbayan. Plano sa CHO nga sugdan ang pagbakuna sa bulan sa Hulyo o mas sayo pa. Unahon ang mga medical frontliner, dayon senior citizens subay sa guidelines sa DOH. Karon ikatulong semana sa Marso, nakatakdang magpahigayon og community-based vaccination drill sa Barangay Makasandig aron masuta ang mga posibleng senaryo sa pagbakuna. Anaasab sa 15 ka mga elementary ug high school, sa 15 ka barangay ang ginalantaw sa CHO nga posibleng mahimong vaccination centers sa Dakbayan. The logistics cluster is planning na kaya kung kailangan pa mag-purchase na pud ta og mga bag-o nga mga or additional nga mga biorefs and biofreezers for the vaccine as well as the vaccine carriers. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa Zamboanga City, patay ug naputol pa ang kamot sa biktimang si Alex Manuel human gitigbas. Samtang samdansab ang igsuon ining si Eddie Boy. Ang sospek ang bayaran nila nga si Dario Galo ug igagaw nga si Bobby. Nag-inom kuno ang mga biktima og sospek apan nagkalalis kini nga may resulta sa pagpanigbas. Arestado ang mga sospek kinsa makatubang og kasong murder ug frustrated murder. Sa labangan sa Buanga del Sur, patay sab ang senior citizen nga si Noemi Perolino. Human gipusil sa Purok 3, Barangay Bagalupa. Anaalang kuno sulod sa kusina sa ilang balay ang biktima. Diyang misulod ang wala mailing sospek dayon pusil kaniya. Gitabang pa sa mga silingan ang biktima apan gideklara kining dead on arrival sa ospital. Usa ka installer sa digital cable TV patay sa human gipusil samtang sakay sang motorsiklo sa Valencia City, Bukidnon. Biktima na ilang si Romil Akat, 31 anyos. Kinsa dead on arrival na sa ospital, humana kahiagom og igo pinusilan sa ulo o walang bahin siyang dughan. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa mong kaso. Usa ka 24 anyos ka lalaki, kinsa miyembro sa New People's Army, may surrender sa Cagayan de Oro City Police Office. Sakop kini sa milisya ng bayan nga nagalihok sa Talakag, Bukidnon ug sa Misamis Oriental. Gisurrender sabang armas niini nga Garand rifle, M16A1 rifle ug usa ka steel long magazine. Sa Isabela City, Basilan, miabot sa kapin 20 ka mga nagkalaylayang armas ang gisurrender ngadto sa kasundaluhan nga gikan sa mga pamilya nga nagbangi kaniadto sa lungsod sa Tabuan Lasa, Basilan. Gikalipay sa Joint Task Force Basilan ang pagsurrender sa mga armas aron makunhuran ang rido ug mamahimong mas malinawon ang lugar. Kapuyog gipatay sa kaugalingong Mr. ug Mrs. gipapriso ang bana og karelasyon nini. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasrial tungod lang sa cellphone, gipatay sa bana ang iyang misis sa Jensan. Samtang dinhi sa Cagayan de Oro City, misis nasakpan ang 41 anyos nga bana nga dunay 22 anyos nga babae nga karelasyon. Silang duha ang gipapriso. Tungod lang sa gilalisang nagubang cellphone, napatay sa sospek nga si Rodolfo Mangco Baquiano, ang kapuyo ni ining si Eileen Calataw Yama sa ilang balay sa Purok 6, Lower Labay, Barangay Tinagakan, General Santos City. Base sa investigasyon, hubog kunong miuli ang sospek sa ilang balay ug nakiglalis sa biktima. Unang gipasakitan kuno sa biktima ang sospek. Apan dihang mulakaw na ang biktima, mikuha og kutsilyo ang sospek ug gigulgol ang liog sa kapuyo. Misulay pa og uwang ang igagaw sa sospek apan mismong siya gitutukan og kutsilyo. Ginatun-an pa ang kasong ipasaka batok sa sospek. Siya man po ng babae ningon, "Timilay tabangi ko, mo na pag sulod nako dira, bulagon ta nako, silabin nako kung walay kutsilyo, nagsumbag lang ba birahon ta nako yung surpan."
paghulbot niya siya, kaya pang hilabot kas, kaya mo kong tiunan sa kutsilyo, ni gawas ko balik Balungan ko nga, hindi ko niyo mapastaylos na buhat na ko sa inyong anak. Daluon na lang ako ni sa akong konsensya nga anak. Nahimo na ko sa inyong anak. Balo mo nga, yung inyong anak, palangga kayo na ko to. Kasi gusto niya, ginahatag na ko. Bisa gamay kayo mga kwarta. Samtang sa Cagayan de Oro City, base sa sumbong nga nadawat sa Women and Children's Protection Desk, ilang gidakop sila alias Juni, 41 anyos, Minyo, og alias Michelle, 22 anyos, tungod dunay dili maayong gihimo ang duha. Misumbong ang asawa nga nagpuyo na sa usa ka apartment ang bana niini, kauban ang karelasyon. Lakip sa ebidensya ang sex video sa duha ug ang mga hulagway nga naghigda sa kama nga walay sanina. Dito sa cellphone siyang anak is na ni pop up dito nga 6 video. So 6 video di na curious pod ang iyang anak, so gitan-aw niya. Iya mang papa og katong kana iyang girlfriend. Nakita po dayon ang mga photos. Kasong RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act, partikular na sa psychological violence, marital infidelity ang kasong atubangon sa duha. Gikustodiya na ang duha sa managlahing detention facility sa otoridad. Ang pamilya mao ang basic unit sa society, labi na sa pagmatuto sa musunod nga henerasyon. Busa angay kining protektahan. Tambag sa otoridad sa mga magtiayon, labi na sa kalalakinhan nga palig-unon ang panag-uban alang sa mga anak ug likayan ang mga susamang hinimuan nga kadaot lang ang sangputan. Dili gyud mang mangitaglain. So mo focus gyud para kay dili maayo ang kanang broken family. Real nalihok na sa WCPD ang pagpasaka og kaso batok sa mister ug sa iyahang karelasyon. Panghinaot sa otoridad nga magsilbing leksyon ang nahitabo og ilahang ginalauman nga mulahutay ang kaso nga ilang gipasaka, labi pa nga ubay-ubay sab ang ebidensya nga ilang gihawiran. Real. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Sa pagsugod sa Fire Prevention Month, ubay-ubay na kasunog ang hitabo sa managlahing lugar sa Mindanao. Atong sayron ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Kuha kini sa netizen dihang nasunog ang 5 ka mga balay sa Kapas, Makanhan, Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Makita ang pagdilaab sa kalayo nga mikatag sa kasigbit nga mga balay nga gama sa light materials. Dinha ang paggawas na mo, dinha ginag-una ang sugod dinha nga balay. Unya dali ra man kaayo ang kwan kay pag nagsulod mi diri sa among balay diri pagkita gipalong na mo among plangka. Nagkuha mi sa importanteng gamit pag gawas na mo nikalit ra mag kanang ulbo bitaw ang kayo dili na mi kakuan og kanang unsay sunod na hitabo kay nanagan naman mi paingon sa taas. Sumala sa kabomberohan, naglisod sila sa pagresponde tungod sa kapiot sa dalan. Wala pa masuta ang hinungdan sa sunog nga mikabat sa 100,000 pesos ang damyos. Anaa sa siyam ka mga banay ang nasunugan nga nahatagan gilayon og hinabang sa barangay council. Sa di mataling Zamboanga del Sur, makita ang pag-ulbo sa kalayo dihang nasunog ang Sumpot Elementary School sa barangay Sumpot. Kapin usa ka oras pa una miabot ang kabomberohan gikan sa lungsod sa Dinas, kay walay kaugalingong fire truck ang barangay. Milungtad og kapin 2 ka oras una napalong ang kalayo nga miug daw sa 4 ka classroom. Faulty electrical wiring ang gitudlong hinungdan sa sunog nga mikabat sa 2 million pesos ang nadamyos. Kauban si James Yap sa kamera, ako si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Gi-showcase sa nagkariang award-winning group sa Davao City ang ilang mga talento atol sa digital celebration sa 84th araw ng Davao. Ano report ni Argil Relator. Sa pagsaulog sa 84th araw ng Davao. Gilusad sab ang official theme song sa selebrasyon nga mao ang Davao Davaoenyo. Gipakita sa music video ang pagsayaw sa mga Davaoenyo gikan sa mga empleyado sa mga opisina sa gobyerno, pribadong sektor, negosyante ug uban pang kaabag sa paglambo sa syudad hangtod na sa karon. Sa Hugyaw, Davao, makabilib nga song and dance performances
ang gipakita sa mga award-winning Dabawenyo performers nga mao ang Mebuyan, Madayaw Cultural Ensemble, D-Squared, Crossover, EMNT, Diadem, Glittery, Wi-Fi ug Ninil Llanes. Sayaw, sayaw, sumasayaw ang langit kay raming dahilan upang magdiwang. Pag naririnig mo to, nasa kabilabot kami nang hinahanap mo. Pamparam, pam, pam, pamparam, param. Ug food trip sab sa Tilaw, Davao, diin gi-showcase ang nagkadaiyang mass try nga kan-anan sa syudad. Karong adlaw ang katapusang adlaw sa digital celebration. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kamatikdan ang pag-ubos sa mga aktibong kaso sa COVID-19 ug katong mga wala pa naayos sa maong sakit dinhi sa Mindanao sugod ni atong bulan sa Pebrero. Base sa datos gikan sa Department of Health sa nagkalain-laing rehiyon sa Mindanao, sugod Pebrero 12 gikan sa kapin 6,000 ka mga aktibong kaso. Miubos kini sa 4,000 human lang sa pipila ka adlaw ug karon miabot na kini sa kapin 3,000. Gilauman sa DOH nga sa umaabot nga pagpabakuna, padayon na kining muubos. Karong adlaw 54,880 ang dunay COVID-19 sa Mindanao. 3,921 ang active cases, human 48,795 ang naayo na ug 2,164 ang namatay. Samtang sa Pilipinas, 1,783 ang bagong COVID-19 cases karong adlaw. Busa ang kinatibuk ang ihap, 582,223 na. 35,056 ang active cases, human 534,778 ang nakarecover na ug 12,389 ang namatay. Ug miabot na sa kapin 114,759,000 ang nataptan og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Halos 65 million na ang recoveries ug kapin 2,549,000 ang namatay. Pipila ka mga establishmento nga padayong misupa sa pag-serve og alcoholic beverages giissuan ng ordinance violation receipt. Nabuko sa Regulatory Compliance Board kon RCB sa Cagayan de Oro City ang bagong modus sa mga bars sa Corrales Street kung asa pasekreto nga ga-operate bisan gibawalan. Nakababa ang mga roll-up doors o bars nini aron ingnong sirado. Apan sa sulod, pulos mga ilimnong makahubok ang ginapang-serve sa mga customer o nakasupak na sa DTI guidelines limit nga 2 servings per customer. Gisupak usab nila ang 10 p.m. curfew hour. Tungod nini, giissuan ang mga store owners og ordinance violation receipt kon OVR. Kami lugar, dili na mo gustong moabot sa punto nga ipasira na itong patigayon kay balansihon taman lagi ang ekonomiya o ang atong health issues na dili man ta anti-business ang atong promote tag regulation. Gatusan ka mga mangrove seedlings ang gipang tanom sa Sarangani Province. Mukabat sa 500 bikers gikan General Santos City ang mibiyahe padulong sa Alabel, Malapatan ug Glan sa Sarangani Province aron magtanom og bakaw o mangrove sa baybayon sa maong mga lugar. Tumong sa proyekto aron ma-rehabilitate ang baybayon ug madugangan ug bakaw isip proteksyon sa kinaiyahan ug sa mga nagpuyo sa lugar. Dunay 27 ka klase sa mangrove ug samang klase sa kahoy ang Sarangani Bay nga dunay gilapdon nga 215,950 hectares. Sarangani Bay was declared protected on March 5, 1995 under Proclamation number 756. We have really lots of riches in Sarangani Bay. Kaso sa teenage pregnancy sa General Santos City, miubos og 39% kumpara ni atong milabing tuig nga wala pa ang COVID-19 pandemic. Base sa monitoring ug datos sa City Population Management Office, dako ang gikunhod sa mga babaeng kabataan nga wala pa sa hustong edad o mga minor nga nabuntis. Gani sa ilang data kaniadto usa ka 10 anyos ang nabuntisan. Dakong epekto sa pag-ubos sa teenage pregnancy sa pagpatuman sa mga lockdown, health protocols ug travel restrictions sa mga kabataan o sa kabataan ilabi na ang walay face-to-face classes. Drop po ang ating pregnancy rate in Jensen, specifically about 39%. Napakalaki po, no? Mga kapuso, way puas ang among paghatod og balita.
Bisitahi ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagadayang reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulhing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Dagang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.